sa tanang pagkadautan ang salapi. May mga tao nga tungod sa nakadako sa ilang tinguha nga masapian sila, nahimulag Ginoon sila sa pagtuo ug nahiagom sila sa daghang mga kagul-anan. So bisan unsa pa nila kadaghang kwarta mga igsoon, bisan unsa pa nila kung wala sila Ginoo Kristo sa ilang kinabuhi mga igsoon, walay bili ang ilang kinabuhi din sa kalibutan. Amen. Munang kita nga mga katawhan, kung dato magaling takmadatuon ta sa Ginoo, dili gyud dato kalimtan nga mutawag gyud ta sa Ginoo ug mubalik gyud ta sa Ginoo ug mukhatag ta utang kabubuton diha sa atong Ginoo. Amen. Sama sa ato ang mga anak mga igsoon. Ikaw nga anak ka sa imong ginikanan, maabot gyud ang panahon nga imo gyud silang pangitaon. Bisan pag nahimulag ka, nahisaag ka sa ilaha, bisan pag nilayo ka sa ilaha mga igsoon, maabot gyud ang time nga pangitaon gihapon nimo sila. Kaya nga tungod kay doon na kay utang kabubuton sa ilaha mga igsoon. Ingana pud ta mga igsoon, atong pagpangalagad, kinahanglan ato pud butangan sa atong kasing-kasing nga doon na tay utang kabubuton diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Kaya siya ang naghimo kanato mga igsoon. So unsa nimo pagbalos karon sa Ginoo nga malipay siya o mahimot sa iyong kinabuhi kung wala ka magtawag kanunay sa iya. Muna ang gusto sa Dios nga kita nga mga katawhan kanunay jud ta nga magtawag sa Ginoo aron makatuman ta anang kabubuton nato. Unsa ang atong kibali? Doon na tayo utang kabubuton sa Dios mga igsoon. So nahimulag Ginoon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Kung daghan na kag kwarta, daghan noon pug kag mga problema. Tungod kay kung daghan kag kwarta, mas daghan pug kag utang. Kamanay ka mga dato mga igsoon. Daghan kamanay ka mga dato. Kamanay kasagaraan mga dato gyud, mga dagko gyud nag-utang. Oo. Kita nga mga pobre, namo kay gyapon tay utang. Samot na ng mga dato. Mga dagko pa gyud na inog mga utang sa tuwa. So tungod sa ilang pagtinguha kanunay sa kwarta, kay nalagi sila dakong utang. So dili na nila o makalimtan na nila ang pagdayeg o pagtawag sa Ginoo tungod sa ilang mga problema nga nagtinguha sila kanunay sa salapi mga igsoon. Munang gingon nga mo'y tinugdan sa pagkadautan kining pagtinguha nimo kanunay sa salapi. Munang kita day nga mga katawhan magtinguha noon magtinguha man tag salapi. Pero sa panahon sa gihatag sa Ginoo kanato nga adlaw ipapahulay, ato gyud ang igahin sa Ginoo. Amen. Amen. Kinahanglan gyud nato nang ihatag sa Ginoo. Diha malipay ang Ginoo mga igsoon. Pila lang ka oras ang atong pagpangalagad sa Ginoo? O ang atong simba. Butang nato. Alas 9 mosunod ta, mahuman ta alas 11. Alas 9, alas 10, alas 11. Duha ra tulo ka oras. Tulo ka oras o upat ka oras ang atong pagsimba mga igsoon. Unya, pag humana na Lunes hangtod Sabado, ato ng tanan. So usahay, di pa gyud nato, di pa gyud ta makatuman ni anak mga igsoon sa atong pagduol sa Ginoo. Pero lagi ang kanta gyud na nagingon, kanunay kang matinud-anon. So ang Ginoo gaabi ka matinud-anon mga igsoon. Tungod kay bisan wala ka magsimba karon nga adlaw, ang Ginoo nagasupply gihapon sa imong mga panginahanglanon mga igsoon. Tungod kay ana ang iyang gugma, walay paglubad ang iyang gugma kanato ug kanunay siyang nagmatinud-anon sa iyang mga saad mga igsoon. Unsay saad sa Dios mga igsoon? Di ba naingon ang Dios, tawag kamo ug duol kamo kanako, kamong tanan nga mga gipangkapuyan sa inyong mga problema nga gipangpas-an ug papahulayon ko kamo. So, duol sa Ginoo mga igsoon. Tawag sa Ginoo aron nga papahulayon ka sa Ginoo sa tanan nimo nga mga problema, mga pagsulay, dili pud ingon nga pahulay nga matay na yung wala na yung kinabuhi. Kung dili, papahulayon ka niya, tabangan ka sa Ginoo aron nga makarelax ang imong hunahuna sa mga problema nga imong giatubang karon. Ngunang kanunay mga igsoon, ayaw gyud og minti na ang imong pagtinguha sa mga salapi. Kinahanglan yun nga imong yung gahinan pag-ayo ang Ginoo sa adlaw ipagpapahulay niya mga igsoon. Diha mo gud makita ang usa ka tawo nga diha niyo makita nga ang tawo dunay Kristo sa iyang kinabuhi kung kanunay nga nagsimba siya kada Domingo sa adlaw ipagpahulay, nagasimba siya, nagadayeg siya sa Ginoo, nagatawag sa Ginoo. Diha niyo makita ang tawo kanang Diyos nun jud siya.
ug mahimo siyang kahayag sa iyang mga kaubanan, sa iyang mga kaigsuunan, kaparentihan, ug kana sila manduol na pud na sila sa Ginoo. Kay sa una nga panahon pud mga igsoon sa bago pa mi diriya, ang una gid na Christian sila mama. So Amen. wala ko mag-expect nga ang ako mga igagaw, ako mga igsuon o kami mahimo na may pud ni nga kanang Christian. Amen. Kay tungod nakita na mo sa una nga si mama nangalagad sila sa Ginoo. So amo pud na una-unaan nga much better jud ay nga doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Ug wala ka kanunay nagatinguha sa mga salapi. So diha nimo makita ang kalipay nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Ang kanang kalipay nimo karon nga naangkon dili na mo matawag nga kalipay kung dili na pinaagi sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay mga igsoon mo ang kalipay nga gikan sa Dios dinhi kanato. Amen. Amen. Kaya kamanday mo ang igsoon kanang magdaig mo sa Ginoo ba nga kanang nalipay jud kapag ayo, di ba motulo imong luha. Matulo imong luha ug maghilak jud ka mga igsoon tungod sa imong kalipay diha sa Ginoo mga igsoon. Amen. Gani natay kalipay nga dinhi sa kalibutanon nga kalipay nga pansamantala lang nga kalipay. But ang gugma sa Ginoo mga igsoon, ang kalipay sa Ginoo permente gid na magpabilin sa imong kasing-kasing nga kalipay. Amen. Kung ang atong tinguhaon kanunay nga kana nga kalipay kanunay dinhi sa atong kinabuhi kasing-kasing. Muna atong tinguhaon unsa man nato pagtinguha kinahanglan nga duol jud ta kanunay sa Ginoo igsoon. Tawag jud ta kanunay sa Ginoo para mo pilit jud na sa ato kanunay ang kanang kalipay nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Amen. So, nya dili sa kuan mga igsoon, dili sa chapter 6 verse 11 ing diri, apan kay ikaw iya naman sa Dios, likayi ang tanan nga pagkadautan. Likayan kuno nimo ang tanan nga pagkadautan mga igsoon. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Diba? Matarong, Diyos nun, ug may pagtuo, may paghigugma, ug may inantuson, ug maaghok. So, paningkamuti mga igsoon nga mahimo kang matarong. Kung saan man pagpahimong matarong? Matarong nga magbinutan ka, nga matarong kanang muduol ka sa kanunay sa Ginoo. Amen. Diyos nun, Diyos nun, may pagtuo, ug may paghigugma. O mainantuson, ug maaghok. Kaning mainantuson mga igsoon mo lisod. Kay, makaingon kayong kog lisod. Kay nabay uban ron nga, kanang gamay na nga problema, dali na rin maapektuhan. Pwede nga padakuon, pwede nga padaghanon, munang gikuan sa Ginoo, nga magmainantuson kung kang tanan mga igsoon. Magmainantuson, unsay paagi sa pagmainantuson? Kinahanglan kung unsay naa kanimo, imong pasalamatan sa Ginoo. Amen. Kay unang pulong sa Ginoo sa Salmo, pasalamati ang tanan butang. Ang tanan butang ang maabot kanimo. Kay maayo siya ug walay katapusan ang iyang gugma. So walay katapusan ang gugma sa Ginoo kanato mga igsoon. Ato siyang kanunay pasalamatan bisag unsa pa man ang maabot sa atong kinabuhi. Magagmay man na o madagko nga mga butang mga igsoon. Now, kung doon na kay gipangayo sa Ginoo karon nga kanang wala pa nahatag sa Ginoo, imo gihapon ang pasalamatan. Tungod kay ihatag ra gyud na o ihatag ra gyud na sa imo sa Ginoo. Kay mabot gyud ang panahon mga igsoon nga tanan nimo nga mga gipangandoy sa imong kinabuhi. Matuman gyud na pinaagi sa Ginoo mga igsoon. Amen. Gahapon bitaw dito mi sa kuan, dito mi sa Lingig. Kami nga lalong ubin. Sige mi tanaw ato mga sakyanan. Mga sakyanan duha ka sakyanan. Sige yun, dugay naman na uso ang mga sakyanan no, pero wala ko may ato. So ala sila. Ningon ko sa kanino nga kanang kinirag yung ato mga anak siguro ato mga paglahom. Kinirag mabot lagi basig itugyan lagi sa Ginoo nga kini mga anak nato moy mo nay mo awha kon ba mo hawas ato mga kalisod. Oh, nabi anak mga igsoon nga kung wala sa inyo ang kanang swerte naa sa imong mga anak or kaya idol sa imong mga apo. Amen. Nga na mga igsoon mo nang ato lang yung paabuton dili lang pud taingon nga kanang magdali-dali. Dili lang pud ato dali-dali kay masindig sa ato mga apo or kaya sa ato mga apo sa tuhod. Pero makakuan gyapon ka na kay tungod kay
Apo mangyapon, kaliwat manghihapon nimo na. So muna yung sa Ginoo di pa hinumduman ta kanon sa Ginoo nga magmainantuson ta